Lain-lain lang gid ni ang isulti ni Jesus, usahay makapadasig, usahay sad makapaluyang. Tong kagahapon ang iyang gisulti nga ang inyong gi kanang sa tiyang gingon sa nagunaan eh nga gililong sa Ginoo ang mga maayong butang, ang Diyos nung butang gikan sa mga maalamon. Nga kadto sang mukuyog niya nga di magsigig reklamo, di magagad sa ilang kaalam, musunod lang gyud tungod sa gugma ug pagtuo, iya sang isaaran karon nga iyang papahulayon. Siya mao ang pahulay. Lingi ay mong tupad na nakapahuway na ka. Maayo ra imong pahuway. Daghan kayong mga tao nga way pahuway tungod kay nagsunod sila sa ilang kaugalingon. Muna sa atong tubag sa Salmo, ningon tagikan sa langit, midungaw ang Ginoo. Asa man siya ni dungaw? Sa yuta. Nganong ni dungaw ang Ginoo sa yuta? Ang pasabot ani, miduko siya, mitanaw og mihatag sa atong mga panginahanglan. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan. Mao man bitaw diri sa atong unang pagbasa, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agian. Ang Ginoo mao ang makahatag natog katarong, unya ang atong mga gitawag natog mga atubangunon nga mga butang sa kalibutan, hapsay o patag, gaan, sayon, basta kuyog nato ang Ginoo. Lisod ba ang paghigugmas kaaway? Lisod sayon. Lisod kaayo. Pero iuban ang Ginoo. Iuban ba ang Ginoo ba? Musayon dayo na. Lisod ba dawaton ang mga kapakyasan, ining kinabuhia, kanang mahagbong kas board exam, mapakyas ang imong pangandoy, ang imong anak, imbis mo graduate, na mabdos na noon, bugat. Niyang buhaton, ikuyog ang Ginoo. Mugaan dayo na siya. Pasabot, ang gamito nato, ang iyang mga pulong, ang iyang mga pamaagi. Kining mga butanga, mauni ang wala na kayo tagaigbili sa kalibutan karon. Kaya ang kalibutan magsunod gyud sa gisulti sa tao. Sama anang divorce. Haron wa na kay problema, aron hapsay, gaan imong kinabuhi, hala, pag-divorce. Mauna'y gisulti sa kalibutan. Pero ang wa gisulti sa kalibutan nga inig-divorce, gabaon ka sa kabugat sa imong kasing-kasing. Gabaon ka sa guilt nga duna kay gibiyaan nga pamilya, gibungkag nga pamilya o anak nga wa na'y klarong kapulian nga ginikanan. Sungugon man ang imong tanlagan agud, isip ginikanan, isip amahan, inahan. Nasa'y laing solusyos kalibutan, uaw kaistanan, kung masakpan kang namabdos, aborsyon, aborsyon. Ipapatay ng bata, aron dili na masakpan. Ilabay lang ang atos basurahan. Ang wagi sulti sa kalibutan, nga inighumani mong aborsyon, matiguang na lang ka, mamatay na lang ka hapit, naaalang yapon ang guilt nga maghunahuna ka nga ang imong unang anak or ikaduhang anak or ikaupat ka anak or unsang anak ka, imong gipatay. Imong gipatay sud pagid sa imong taguangkan. Kana nga guilt, wa na gisulti sa kalibutan, maunay makapabugat og maayo. Para sa kuranang pamakak, na kay nabuhat,
asawa na inabuhat sa bana na inabuhat nga bati sa asawa, anak na inabuhat nga dautan ngadto sa ginikanan, pari, unsa man asa man mabuhat ang pari, na inabuhat nga dautan ngadto sa madre, madre na inabuhat nga dautas pari. Basta mamakak na ta unsa may gi-assure sa kalibutan, pamakak aron way gubot. Kay lisod na kaayo, imo nang isulting tinuod, gubot na kaistanan. Pero ang wag isulti sa kalibutan nga, kung mamakak ta, dili na ta relax sa atong kinabuhi. Kanunay na tang magpanglingi, o managana, o mabalaka, kay basig mahibawaan unya ang kamatuoran. Torturo na kaana, munang uban din nakatog. Muna ingos Jesus, sunda ko ninyong. Nga unsaon man nato siya pagsunod, ingon siya, duol mo nako kamong mga gikapuyan o gibugatan sa inyong mga gipasan o papahulayon ko kamo. Pero doon na siya gisulti din he. Isangon ang akong yugo o sunda ninyo ako. Kanang yugo, kanaman ang ibutang skabaw bitaw, kanang ibutang din is liog, niya mo'y hiktan sa lod, aron igbunlot. Niya, sunda ninyo ako. Sunod man ang kabaw nga ito padoong sa amo. Niya, iya rin ipasabot dire. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sayon ang yugo, gaan ang atong pasunon. Pasabot, kung magsunod tas balaod sa Ginoo, sama anang pagkamanggihatagon, pagkamapasayloon, ang way limit nga paghigugma, way kondisyon, ang pagantos nga malipayon, ang pag-alagad aning labing ubos kanang mga sinalikway, dinaog-daog ang pag-alagad anak nila, maunay mga sugos Ginoo nga makapagaan sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. Nya, sayon kaayo na siya himuon kay dili kayo tamugastog kwarta. Pero ang kanang sugos kalibutan, dumti imong kaaway, sus, daku ang gastos kwarta na. Kanaroon sila sa Russia o sa Ukraine, Israel o Hamas, dagko na kay sila gastos ilang kwarta. Haron lang yun pag kuan silang kaaway ba pag kanag yung pag pin down sa kaaway tako kay gasto. Pero ang paghigugmas kaaway na way gasto eh. Bisan gani kining atong slat-slat din eh. Kagamay ragid ani slat ba kapalit na ba mo slat ana. Pero og ang imo ganing sugo mo imong sundon, bisag ka ng pagpariban las buhok. Sugo ang mga nimo, pariban sa buhok, kis-kis kilay, sumpay-sumpay ang pilok. Pilay gasto ana? Riban, pilay gasto riban. Nga 1,500? Mo ba na? Or 1,000? Wa mo makapariban. Nya, imo pag yung i-color, nya imo pang ang imo pang kilay kiskisa nya badlisan pilay gasto ana ngaripas imong naong sumpay pa nang pilok kulor-kulor anang punoas pilok ngaripas mga kuko ana limpyuhag maayo putlan nya man sumpayan dayon butangan pa og mga burot-burot diri ang kuko ana pilay gasto ana nya human tirnohon dayon ang bag ang sinina og ang sandal. Lakaw din ka nga to. Iniglakaw ni mo, dako kay nagasto eh. Dako kay gasto. Yan, igaan ni mong lawas. Wa. Conscious na nun kay kastanan. Sorry ninyo ha, kamong magsigig. Kuan, sigig pangusaban na inyong naong. Pero ako lang yung stugang tinoon. Nya, ma-insecure pa ka. Dali pa kay kamaratol. Pero sunda ang Ginoo. Palit lag slat. Pila ra na 500 is BF dag. Oh, di ba? Kanindot ana. Kagaan ana. Unsa may isuklis Ginoo? Sa tunay atong meaning anang is BF dag?
San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Pasti lang, 500 lang. Daily Abundant Graces na kalinaw, kalipay, katagbawan, kalampusan. Ah, daghanang grasya na. Niya, kana isang atong MM each day, kaning Mother Mary's Healing and Deliverance. 1,000 man siya. Unsa may ihatag anis mahal nga birhen, ang inahan ni Kristo, ang nakabuntog sa yawa nga babae dinis kalibutan, ang bugtong binuhat nga nakamintin nga immaculate ang iyang kinabuhi, way buling sa sala hangtod sa katapusan. Unsa may iyang ikahatag nato? Healing and deliverance. Kanang healing, pastilan. Dagko agyo gasto. Suway ra gumo gasto, magpahiling mo anang inyong cancer, magpahiling mo anang inyong depression, magpahiling mo anang inyong mga heart failure. Pagka dagko agasto, palit lang mo kuan. Usa ka slot sa Mother Mary's Healing and Deliverance. Di ba? Hitsas dayon ang inyong paminaw. Ang imong cancer nga stage 4, imong paminaw, murag stage 5. Pero, gaan ba? Mayingon ka ba nga? Abi, sagma stage 10 pa. Ana, abi tega, sige, palit na itong slot din eh. Nga nagka-istorya mi, sa tanawa ko pa der. Kung sa tanaw ni mo nako, masakiton ko, dili. Nako, di man ka masakiton. Insya, waka kay bao no? Stage 4 na ko's cancer. Niya, giingnan ko nga, 2 months ra ko nako. Karon hapit na ko mo 2 years. Oh, di ba? Nako, oh, hapit na gide ka mamatay. Di so, hapit na. Stage 4 good. Nako, stage ko, naka, kanang cancer free naka. Insya, dili. Nagya po ng cancer. Pero ngako ra gyud nga, nalipay lang gyud ko nga matag-adlaw, makapaminaw pa ko's imong wali, niya, ighuman ana, makapalit pa kong slot from time to time, di hajur ko nalipay. Ingo ko, Lord, og mamatay man ko, at least malipayon ko. Nga wa siya magpakimo. Wa siya kimo-kimo. Ana, nating isa to'y giinom sa siyang tambal-tambal tingali, pero wa gin siya magpakimo. Kaya matod pa niya, dako pa kay gasto, niya mamatay ramang yapon siya. Ah, naigo-igo sa Diyod nga kong giingon. Eh, nga. Musunod lang yun ko sa Ginoo. O iyang kabubuton nga patyono na gyon, kidney failure, ana, dialysis dayon, ah, ay lang na, eh. Ipalit lang nag-slot, tagpila rong dialysis, gasto, tag 2,500. Kada sesyon, way labot sa mga tambal pa na, maabot pa nag-dool-dool, 5,000. Nya katulos o saksimana, sus, 15,000. Ipalit pa lang na ninyong slot, wala, urot na. Ikaw man, patay na yun mo. Ikaw matay, wala na. Kung saan naman, malinaon. Pero naabayay milagro nga himuon ang Ginoo nga dili nato masukod. Nga naman, kay ang Ginoo, wa siya dito magpabilin sa langit ni Anasias kalibutan. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ang Ginoo nga gamhanan kaayo, nga way imposible kaniya ni tanaw, miuban, mikuyog ug miluwas kanato. Muna, parte na ganig simbahan, parte na ganig sugo os Ginoo, di kita magpanagana. Bulahan to ang nagsunod sa sugo os Ginoo kay mainyo gyud ang kinabuhi nga sayon og gaan.